Maayong gabi, mga igsuon. Grabe kalalom sa pagsalig ni Maria sa Dios. Daghan kay siyang pagsulay sa kinabuhi. Buros pa lang siya, kung dili pa lang buutan si Jose, dugay ra siyang gipatay sa mga tao. Bag-o pa lang siyang nanganak, gabiing dako, gipabiyahe sila sa Egypt, kay patyunon ang bata. Kami gani, from Israel to Egypt, 8 hours among biyahe. Sila, pag-abot og 12 anyos ni Kristo, tulo ka adlaw na stress si Maria, pinangita sa bata, kinawala sa Jerusalem. Pag-abot og 30 years old, kay nabati na ni Kristo nga tumanon na niya ang sugo sa iyang amahan, gibiyaan si Maria, luuya sa mama. Ug ang pinakasakit, gabitay ang iyang anak si Jesus sa krus, nguha siya mahimo, igo ra siyang mutanaw ug maghilak. Pero kadungog ba mo nga may reklamo si Maria? Wala. Wala siya reklamo. Gidawat na niya tanan. Tungod kay para niya, gipili ko sa Ginoo, pinangga ko sa Ginoo, dili ko niya pasagdan, sumahuman raning tanan. Ug tuod man, unsay nahitabo ni Maria karon? O Maria, Rayna, gipili siya sa Dios as Rayna sa langit ug sa yuta. Na? Mga igsuon, bisan gani diri sa ebanghelyo karong adlaw, no, ika-7 nga adlaw sa atong simbang gabi. Grabe ka proud si Mama Mary ni deklara anak siya. Gipatibulaag niya ang mga tawo nga mapahitason. Gipuka niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono. Gituboy ang mga mapaobsanon, gibusog niya ang mga gigutom, gipapahawa nga walay dala ang mga dato. And yet that was not happening during her time. Ang mga gamhanan gahari-hari gihapon sa iyang panahon. Ang mga pobre-pobre gihapon. Pero sure kaayo si Maria nga mahitabo ni, nga buhato ni sa Ginoo. Wala gid siya niingon nga basin ipatibulaag sa Dios ang mga tawo nga garboso, basin pildihon niya ang mga hari nga gamhanan, basin ituboy ang mga mapaobsanon, basin busgon ang mga gigutom, basin ipapahawa nga walay dala ang mga dato. Wala. Sure na sure. That is faith. That is trust. Nga bisag wala pa nimo makita ang answers, kabalo ka nga mahitabo ra ni in God's time. Because God knows what is best. God knows when the right time is. So mga igsuon, sa atong pag-ampo, atong pangayoon ang tabang ni Maria. Atong ingnon nay, iampo pud mi diha nay nga ang pagtuo o pagsalig nga lalong kaayo nga imong nadawat gikan sa Dios, ihatag pud unta sa Dios namo. Aron pag-abot sa problema, dili pud mo reklamo, pareha nimo. Dawato na mo tanang mga pag-antos sa among kinabuhi tungod kay kabalumi nga mahuman raning tanan in God's time. Induta no? Dayon ingon pa gyud si San Pablo sa iyahang sulat ngadto sa mga taga-Korinto. Wala pa daw mata nga nakakita. Wala pa daw dalunggan nga nakadungog sa giandam sa Dios alang sa nahigugma niya. Kaninduta dagoy anak no? Pagkaninduta sa reward yun. Ug mauna ang gi-enjoy ni Mama Mary karon. Lahutay. Faith and trust and hope. Nay, tabangi mi ani nay. God bless.